Audi ara nagsanib puwersa ang backup ni Rigol o backup ni Tanggol. Gitsa og half court sa atong idol, syempre, giyan sa kampo ni sa atong insan. Yo, what's up mga kalimaron no? So for today's video, nagkasinabot man mi sa akong mga idol diri sa sitio Anunang. Manlaag ko no mi mga tumig basketan adto sa cultural sa daan bantayan. Ug mao ni sila kung mga kauban, amo lang gilakaw kay wa mi sakyanan, ana man na. Unya kay pagabot namo sa cultural ay mingaw man. Unya kay pagsud namo ay kadaghan naghuot naman. Syempre mangita sa plastaran nga pwede na to kalingkuran. Unya kay nakita man tag bakante, syempre saka ta sagdanan og ato ng plastaran. Kusuga managan murag van nga pasahiruan. Ipasa sa kauban ayay kahawan. Unya ball position na pud sa kontra. Pasa sa kauban ayay nabawsan. Syempre yang gutruhan kay bola sa kontra iyang nailugan. Pero akong giganahan sa tanan ang announcer. Kay nindot kayo tingog murag singir. Unya ang tagalami sa half court ang tirada. Ang atong idol way duduha nga nitira. Kumbati pud ning atong idol diri nga atong insan og iyang gihansakan. Diri lang tataman ha. Goodbye and God bless.